Bisag asa ta mo tanaw sa simbahan, ginabaliwala ang bata. Ginapasagdahan lang nila nga magdagandagan, unya ang atong katarungan, ilabi na sa uban, bata pa na sila. Okay? Bata pa na sila. Kabalo ba mo nga, bisag nahapas sa tiyan sa bata, sa mama ang bata, makasabot na na siya. Na nagali ko ron, kanang technology, may device ka ron, may himan ka ron nga, ibutang sa tiyan sa mama, istoryaho na yung bata. Unya, sumala sa mga scientist, mutubag daw, o na din mutubag, pero no response ang bata ba? Or, bisan pa ka na, kasi may nabuntis dire, ako ba, di ko kagig buntis. Di ba kanang mulibot ang bata, kanang usan na mubusok, kanang manikat, di ba ang sa ginabuhat ninyo, ginaistoryahan ninyo, hey baby, ayos ang lihok diha. Di ba mumukan sila, mureferen sila silang pangusok, kayo makasabot ang bata. Salamat kayo, Pastor, sa mga mensahe. Tama ka ito. Pag nagali mo aning bata sa simbahan, ayan yung pag-ausa. Labi na kang ako lang na natingalahan, no? Pag kwan gani, pag magwali gani, o mag-praise and worship gani, or ka na magwali, ginapagawas ang bata. Kung magwali ang pastor, anak ko, nga nang pag-ausa nun sila. Dapat ito, pag magwali na gani ang pastor, palingkuron gina sila. Kamalang pa sa katarungan, kaya magkiat sila. Pursultihan ta mo, kulang lang nagsabot. Noon yung bato, magsabot ta. Pag nanagani ka sa simbahan, hindi ka maglakaw-lakaw. Pag mutindog na sila, anawang dali mo, natong sabot. Nabago lang may nahuman sa kuhan sa amuang outreach sa amua, yan ako ibang hood, mga crazy ang edad. Pagabot siya na ako dahil kay kabalo dito siya, hilig siya manghilabot ba ka na, hindi siya yung mga manguha. Kanang, mangukay bitaw, mangukay, ana, ana ba, karakter gina sa mga bata, mangukay, kanang magkutikot, ana, tanawon na ako sa nang, uy, lapiyo lagi di purma, tanawon ba, pagabot na ako dahil ginana ko siya, wala kay laing trabaho. Unsa man, di lajog ka manghilabot. Oh, lagi mo na yung trabaho, hayahay kay ka, unsa man, kambit ang trabaho, ako hindi manghilabot, di ikaw din. One time, nasipiat siya, nasa inakuan banana, ako sa ginawan, atong sabot, ay, uyo siya. Sabot na nga siya. Unsa yung expectation sa maong akuan, now, we are presenting to you sa maong kanang gitawag na problema in relation to children. Siguro dili mo aware ani, pero mo ni siyang background nganong kanang kinahanglan makit anin niyo o dapat nganong dapat naagyon ang children ministry alive sa maong church. So kada isa sa inyo ha, siguro naay mga huna-huna kung unsa kini. Naamo siguro yung mga nahibaluan, pero buot na ako nga ipabot niya kaninyo nga importante kayo kini sa maong nahibaluan ninyo. Tungkol kay, I'm working presently sa maong government. Na ako especially sa DOH o sa CSSDO. Kabalo mo sa CSSDO? Ha? Wala mo kabalo? O tanaw. Kinahanglan yun nga kamo. Kabalo mo ang pinakanindot good na ano, kanang partnership, ang church o ang government. Nindot kayo sa Davao City, ingon ana, ang kahimtang sit-up dito, nag-partner ang churches o ang government. Now, ang short history sa mga problems nowadays in relation to children, una, imo ha ato makita, hinumduman nato that children are human beings. So, handle them with care. Ang pinga na itong mayo. Sila, precious gift niya sa Ginoo. So, naay mga butang akong ipabutiha kaninyo para mahibalaan ninyo. Now, church must aware of these threats and challenges. Naay mga challenges o mga threats na dapat ninyong tanawon para mahibalaan nato kung unsa kini. Number one, church must aware of this. Unsay na diha? Palukog basa. Increasing number of
working mothers. Ang mga mama, wala na sa balay. Asa na? Dito na sa trabaho. Unsay na nahitabo karon? Ang mga bata na unsa? Napasagdan. Bugat kay na. Nautungod kay kaniadto sa ato ang kapanahonan o siguro sa uban, ang mama dyan mabilang bantay o bata. Nga karon ginaasa na lang dito sa asa. Oh, katabang, huwag katabang sa pinakamagulangan. Kung huwag kinamagulangan, dito sa silingan. Kung huwag sa silingan, asa? Dito sa? Abot na lang, asa na panggutang. Now, alarming kayo na. Unya, kung dili ka-aware ana, unya ang church, unsa may ginabuhat. Dapat kabalo ang church. O unsa ilahang dapat buhaton, maging aware. Number two, yeah, dapat o threats o kanang challenges naging on din nga growing independence of young children. Di na sila gusto nga unsa ilamtan sila kay mo na giingon nga Asian nya tapos influenza asa aha sa Western. Now ang Asian ba ya kay wa ba ta nasanay anak. Unya, karon sila, dili na magpa-tudlo, magbuot, kung sakwan pa, may muna sila, magbuot, mangkanay, tay, ano ba? Ako mani nga trabaho. Now, alarming kaya na siya. Another thing, nga ato ang tanawon, losing of social contact. Like, for example, dili na magtugiskwilahan. Kaya nga no, walay bayan. Dili na dili tugutan sa friends nga magbarkada o kanang mag-atog sila magdula kay mahukaw base kanang matakdan dito o unsay mga sakit unya dili pa apilon og sports kay base madisgrasya. Now lisod kayo kung imong tan-aw nagkawala ka na sa maong mga kabataan. Imbes i-expose dito sa school, i-expose sa church, i-expose sa friends, sports, unsa pa na diha, nawala kini, hinay-hinay. Another thing, iwang tanaw, na ay increasing of child abuse. Unsa may child abuse? Para sa inyo, child abuse. Dito sa CCSDO, kanang City Social Service Office sa Davao, alayo ni sila gikan sa gitawag na kanang nabugna ng CCSDO tungod po sa kanang DSWD. Okay, ang CCSDO direct dito sa mga kanang gitawag community. Kasagaran nga ako ang ginaministeryohan dito, mga bata nga abuse. Unsay gi-abuse sa ilaha. Na dito ang Ray. Nagkahan dito. Gibunal-bunalan. Unsa pa klase nga mga abuse. Nagkahan. Nukoy kayo ang mga bata, basta kay kung imuhang tanawon, rampan o kusog kayo. I don't know kung tanawon diri sa, kumpara, lahi man siguro diri sa inyo ha, kontra dito sa syudad, grabe dito sa syudad. Pero, muabot man po sa panahon, to, kay grabe man yung malakod. Kung unsa dito, maupun niyo, dagan po na diri, ingon anak man na, ga-increase ang maong child abuse.